presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlo gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rose, hingkod ang pangidaron, taga Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong maguwa nga si Che. 22 anyos, single. Hilumon kini siya. Apan, natingarang misa nahitabo niya karon. Aron niya hisabtan, sugdo na ako sa pagsaysay diyang nananghit sila ni mama nga manarbaho sa Bacolod. Ingon ini ang mga panghitabo. Manarbaho ka sa Bacolod, Chi? Sige na mo, Bi. Tugti na lang ko nga mag-obra ko sa Bacolod. Pero, Chi, sa grade 12. Bitaw ati Che, di ba gud hadlo ka malayo kanilang mama o papa, namong imong pamilya? Maura man kihapon, Rose. Kay dili masad kita makaeskwela sa college tungod sa tong kapobre. Mas may na lang nga motrabaho ko. Makatabang pa ta nilang mama o papa. Makatabang pa ko ninyo ako mga mangot sa inyong pag-eskwela. Ati Che, sige na, ma. Sugot na nga manarbaho ko sa Bacolod. Nga, gusto mangyod ka. Nahala. Salamat, ma. mingaw na ko nimo ati Che. Ay, kinisang manghod na ko, eh. Basta maunit man, Rose. Para sa ninyong ako mga mangod ang akong pagpalayo sa atong pamilya. Mahal ko kamuntanan. Ati Che. Gimingaw naman hinoon kong ati Che. Kumusta na ka siya karon sa iyang gitrabahoan? Rose. Gabi, ina. Wa pa magkamatog. Magitunan pa man ko. Ayaw pa maka. Gadi hara kong naglantaw ni mo din hinga. Ingon og sa may lawom kang gihuna-huna. Og kahilakon ka. Si ati Che ang akong gihuna-una, ma. Lain man ang akong gibating kamingaw niya. Permi siyang niasak huna-huna. Parihas tag gibati. Apan ayaw pagsigi og huna-huna niya. Kay basig pangulbaan sab siya dito. Di niya punto mahimutang. Nakatuog na kay may klase ka pa uma. Kadiyot lang. Kinsay. Oh,
Ate Chi! Ate! Niulit ka! Nganong nagilak mong kate? Nananggid ang akong Ate Chi nga manarbaho sa Bacolod. Waon tay salig ang akong mama nga mulakaw siya kay hilumon manggod ni. Apan wa ray si mana. Nabalik siya sa amo nga naghilak. Niuli kuno siya kay dili siya katugid to sa iyang gitrabahoan. Apan sukad siya nabalik sa amo. Lahi naman ang iyang gipakitang lihok og kinaiya. Magsige na siya hilak og dili makatug og magabi. Unya, Kay nga man day kachi, ha? Nga nung dili man ka makatug. Kuan kanang daghan ko makita. unsa ate? Sama sa unsa man ti? Kuan kanang mura ko kilamat. Unsa? Ayaw! Ayaw ko ninyo gusto! Ayaw! Ate, tawag ka! Mawa mo! Nangin mo makita! Hilatan ba kanila ta? Mawa mo! Mawa mo! Ay, kakusgan ba niya? Ate, huwag ka ba makailang papa? Si papa man na! Kanang imo sa gitok mo kusog tayo! Si papa na! Di na ni maayo. Asa si mama nimo? Kipagkuha ng tambalan! Tambalan pa! Dili ba di ay doktor? Uy, na-possess man ni siya. Ha? Napusis iyo? Unsay buot mo pasabot, ana? Gihiruhaan ni siya o mga daotang espiritu. Iyo, unsa may buhato na mo niya? Kusgan ra ba kayo? Iadto na ninyo og pare og doktor aron nga ma-injeksyonan na siya og para pakalma. Ay, kaluoy sa imaong maguwang, Rose. Ingon ana na lang siya pirmi. Magsigi og hinuktok. Tulala. O maoy sulan, dili puta kapugong sa iyang kakusgan. Ma, wa kay nagbinuang anak ni ate. Unsay buot mong ipasabot, Rose? Lahi ang niya sa akong hunahuna. Nga basin, may nagbinuang o gipanamastamasan ng akong maguwang sa pagtrabaho niya dito sa Bacolod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, hilumon ning akong maguwang. Apan, human siya ni suwag pinarbaho, waray si mana ni pauli siya sa amo, nga ingon ani na siya. Murag na puses, og dili na makailan namo. Tinuod ba nga kanang mga hilumon, mo'y lagmit duwaan sa mga daotang espiritu? Ikaduhang pangutana, mag-wild naman ang akong ate, o dili na makailan namo niya kusgan. Musuol ra ba ang iyang gibati, kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod ba ang giingon sa tambalan, nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Ikatulong pangutana, naana may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod ka no sa amin mo gamit ani niya. Kay 3 years naman ni siya nga ingon ani, apan wa man gahapoy kaayuhan. Unsa man kaagidi ay ang iyang sakit. Ikaupat o katapusang pangutana, na ako'y pagduda nga may nagbinuang o nagpanamastamas niya. Posible ba ka na? May nag-ingon sab namo nga amo ko nung iadto og psychiatrist. Kay mura naman siya og nabuang. Pero wa man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran reklamo, pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account
kini ang akong suliran. Official writer's page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, Atty. Eileen Bathan ang andam og taganang mutubag sa inyong mga legal concerns, no? Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw kanang kuan na gyud teamwork, no? Teamwork, no? Kinumduminon ko dito ko sa Jakarta, nag-attend ko seminar dito kaming Dr. Dave Baron. Ingon tong speaker nga unsa ka importante ang kada membro sa usa ka grupo, ha? Ingon siya nga you look at that very elegant looking wall clock, gold plated. Mahal kayo, worth millions, ha? Why non po mo billion? Yun siya nga. Importante kayo ang tanang parte anang mga rilo. Kay bisan og unsa ni siya kanindot, unsa ni siya kamahalon, kung imo ni siyang kuhaan og pinakagamay nga screw diha sa sud, di na ni siya mo function normally. So parehara po na sa atong mga grupo-grupo sa atong organization. Ayaw i-lockdown ng mga utility worker, kung mga hardinero, mga security guard, tungod kay CEO ka or presidente ka sa grupo, no? Parehara. Pareha binag ka ng voluntarism nga kuan, pareha ka ng mga Lions, Rotary, mga civic organizations, voluntarism na. So we have equal rights and privileges. Bisan pa mag-ikaw may pinakadugayan nga membro anang grupo, ha, you don't have the liberty and the right to bully the other members of the group. Parehara rights. You just function in different ways. So mga na ako ay ka-istorya. Ang ato magtatampo karong adlaw, si Rose, 22 years old, single pa ni siya, no? Taga Negros Occidental. Dito ko bago lang ko dito Dumaguete City, no? Kumusta naman ay mga kinilitan na family diya sa Dumaguete City. Mga Duran family, ha? Mga parinti pa nila ko mga Duran family diya sa Dumaguete City. Nangungoy ko, unsa man kalayo ng Kanlaon di kaninis Dumaguete City? Layo man kayo. Kanahan ko man Kanlaon. Kana naman ko og kanang agoy hot spring diya sa Palinpinon, Valencia ba na Palinpinon. Pero ako kaanap pa ng Kanlaon. Nakalabay lang ko pada wa gyud ko kana, no? Gusto ko mutanaw. Pero ning buto man ko, no. Pero minaot nga way dakong kadaot ng nahitabo, no? So taga Negros Occidental. Ito na ni Spikas Occidental. So about ni sa maguwang niya nga 22 nga hilumon, murag na aman toy mga spiritual problem. Maintag na pa si Padre Rique, no? Padre Rique, no? Diya sa Alegria. Wala na, bali naman diya siya sa Buanoy, Balamban. Regards ni mo, Padre, ha? Ang akong gisaad ni mo nga reading material sa Mass Hysteria, still asaad. Paano ko mahatag ni mo? Wala na ako paningkamutan nga mahatag na ko ni mo, Padre Rique, sa Buanoy, Balamban, no? Musta naman dahil mga Alboro family dia sa Balamban. Okay, sa unang pangutana. Dapat ko ilaing great, mga taga Kalindangan Karkar, Lantawon. Mo ba ni? Tama ko mga Alcosiba family, si Nina o si Genevieve, Nanay Diding, mga Imbalsado family, Satori family, Mabanag, Jenelsa, no? Si Nilson dia sa Panantaran, San Fernando ba ni? Panantaran, mga apo ni nang Sidis, og Berto, daghan kayo daghan kayo mga apo, og atong mga Nanay Luz Bastatas, Joy Genelsa, uy sani? Billy Rimiticado, kining uban sunod na naman pod, o taga kuan, asa ni siya? Panadtaran, Panadtaran, San Fernando man yung Panadtaran. Okay, so going back to our sender, si Rose. Unang pangutanan ni Rose. Hilumon ning akong magwang. Apan human ni suway o panarbaho, wala ray si mana ni uli sa amo nga ingon ani na siya murag na pusis ug di na kaila namo. Tinuod ba nga mga hilumon maoy lagmit duaon sa mga daotang espiritu? Well, Padre Rique untay atong pasultihon ani. Well, a little background. There was one time nga ginbitar ko ni Padre Rique dia sa Madridijos, that's kilometer 50, Alegria, Cebu. Naghisgot me about mga common mental problems.
including exorcism or evil spirit position, no? So may bitaw ng daghang mangutanan nako. Dok, mo to kag bad spirit? Inko ako, ulo digo kay ko religious, pero masimba ko. So masimba ko meaning to ko good spirit. So kung mutuo ko good spirit, it goes without saying nga mutuo ko bad spirit. Na mabitaw ng mga jita every time nga natas mga lugar nga medyo lain paminaw nimo sa imong lawas. Wa ka ni siya mag-drugs ni siya Rose, imong magulang or wa ba kani siya maka-experience o mga traumatic nga mga life experience beyond normal human, kanang mga near death na mga tawag na mo sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga PTSD or post traumatic stress disorder. So mao na ang akong ika-istorya nimo, no? So hinaot nga madani nimo ug dalhan nga to sa psychiatric ward para ma-evaluate ug ang uban ani kadaghan ako ani magkag-partner og pari na may gitawag natong mga exorcism abog sa mga daotang espiritu. Ingong bitaw ko nga ang amo mga pamaagi pader maghatag magtambal kanang inyo magampo mag-teamwork na naman ta kay diha man tay mga panahon nga naal gitoy gipang na mass hysteria possess of evil spirit as claim. Ikaduhang pangutana, mag-wild naman ang akong ati ug dili na makaila namo og kusgan. Musukol ra ba ang iyang gibati? Unsara? Musuol ra ba ang iyang gibati kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod bang giingon sa tambalan nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Well, katong tambalan nga niingon is entitled to his own opinion. Pero ako kay usama na ko ka medical doctor o sa psychiatrist, maybe might be suffering from post-traumatic stress disorder or severe anxiety nga naingon ani ni siya. So, kung madala nimo siya sa among ospital, sa psychiatric ward, amo ni ma-interview, mahatagag tambal, pangkalma, daghan mga pasyente nga nakusgan ni kayo, maulian ra man pod. Di pug ko maka-roll out the possibility sa ingon sa tambalan nga napusis siya og daotang espiritu. Akong balikon, ako Dr. Rene Obra, mutuo ko aning bad spirit, kay mutuo man ko good spirit. So, naara ni sila sa atong palibot, ug weak ka, vulnerable gyud kay ka. So, pero strong imong personality, dili kadali ani madutlan nila, So, ikatulong pangutana, naan na may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod kano sa ami magamit ani niya. Kay tulo ka tuig naman siya nga ingon ani apan wala man gihapoy kayuhan. Unsa man gyud di ay ang iyang sakit. Well, ako nang gingon, Rose, ako medical doctor man ko, naatay mga injection nga mahatag sa mga tawo nga mag-wild, mga isog, kusgan, mao lagi na dili normal ang panglihok-lihok. So kung mayngong kag as claim by the tambalan nga gipusis siya evil spirit, ay pre-uberan na god nga wagtang ng mulakaw ng evil spirit. Pero kung imo ni siyang dalon diri sa among ospital, tagahan ko ni siyang mga tambal, ako ikapasalig nimo nga di na ni siya mag-wild. Daghan kay tag mga injectable, kanang mga injectable amo nang gamiton sa mga pasyente nga dili mo comply sa oral medications. Ikaw man siya mahimo 100% mahatag man gyud kay injection man. Ikaw pa to katapusang pangutana na ako'y paduda nga may nagbinuang or nagpamastamas ini niya. Posible ba? May nagingon sa nako nga amo kuno niadtong nagingon sab namo ang amo kunong giadto og psychiatrist. Iadto og psychiatrist, iadto ni Dr. Rene Obra. Iadto sa Vicente Soto Department of Psychiatry. Ako'y hipi da sa una lugang panahon pero wala na ko dito. Lahi pagkitahan ninyo si Dr. Fred Tampos og si Dr. Chi Villero na sila dia. Kay muraman sab good siya og nabuang. Apan wala man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Mahal jud. Mahal. Ayaw mo nga rin Dr. Obra kay wow, bitaw. Kung may budget adto lang sa Vicente Soto, kay nakabayan na budget ang gobyerno para ni mga problema. Ayala ka rato lugwa may budget kayo nga dako. Of course, ang inyong pamasahe, ang inyong pagkaon, adi na pun musulder na ang ospital. Pero tambal lang na ay mga tambal dito nga mahatag nga libre man gani o kung dili man gani libre gamay ra ang inyong babayaran ikumparar kung ari mo muduol sa ka pribado nga psychiatrist kay kami including ako mo charge man gyud mi. Pero dili sa tanang panahon gud po ako say mo charge say dira ra putag pero piso sa imong pitaka na mao na lang po tagaag mga samples, right? So inaw ta kasabot ka sa speaker ni Rose ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini akong suliran. Ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much with Atty. Libathan. Until the next time, hasta la vista. Bye-bye. Handu Manan So Za Ka
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Kevin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. It might be you. Something's telling me it might be you. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano para sa iyang kaagi karon? Mao kaning sa kalalaki nga nagtuyo sa Minglanilla, Cebu. Ang atong matatampo nagdasingan nga Kevin. Pangoy dahil si Christy bay. Na, maunhan ka gani na, malas juga. Daghan naman ng nguya ba ng Christy din sa eskwelahan, pero bisag kusa, wapag yun na gisugot. So ay panguyab, kay basin pa ikaw na iyang sugton. Bay, nibaw bito kang turpi kay ko. Di siguro mo ka mga kumbaba kung nalasis akong tubangan. Nga, no, samsa ni siya eh. Pura magagdi ka laki. Sige ka. Maglangay-langay ka gani. Ako gay mulihog para nimo. Bay, Will. Katong di ko gabi eh. Huwag ko makahimo sa mga assignment nanda. Dali ko, Bi. Para makahimo pa ko. Kevin! Nganong gitawag mo, Christy? Ingon si Ruel, doon ako kay isulti na ako. Tinuod? Ha? Oo. Please, pero wala. Kalitang ko na. Uy, okay na ka? Nagluspat lagi ka. Kwan, Christy, pwede nag-unyat na lang tayo magstol niya, ha? Murag, nisakit mo ko na butiyan. Ha? Hala no? Ang babae na ganun doon lugunan mo niya, ikaw pag balibad. Sakit lagi akong tiyan o kalit. Kung nana, ako basta makulbaan. Masakit akong tiyan. Ito, sili mo ba eh? Ay, sugo pakalit eh. Kita ba nga natin kasi imong katurpi, oy? May lagwa tumalain si Christine ako na. Naunsa man kanak. Mura maglahom kayo ng gihuna-huna nimo. Ma? Do na kay problema? Wa man, ma. Nag-away mo si mong uyab? Ha? Uyab na. Di gani ko kahibaw mong uyab kay perming mag-una akong kulba. Uy, mao ba? Ambot bitaw, ma. Nako'y nagustuhan nga babae sa eskwelahan, dugi na. Pero kung naana siya sa mga tabangan, mubuto magiging akong dughan sa kakulba. Unya, di ko makaistorya niya sa kung gustong isulti. Maunang dili ka kaistorya kay mag-una man ang imong kulba. Sunod nak, ayaw guna-hunaa nga nakulbaan ka. Mauyo na hunaa nga masulti nimo nga tuniya nga nakagusto ka niya. Ang importante manggod ana nak, nga dili ka magmahay sa ngadto-ngadto. Tungod kay wa nimo masulti ang gusto nimong isulti niya. Ma. Kay kun makauyab na siya, laing sa kayog ana pa kamusamok niya, di ba? Dili man sa pwede nak. Dili na maayo. Maong mentras pwede pa, sultihi siya. Ma. Gustos, mama. Naliw niya magmahay ko kung di na ako masulti nga ito ni Christy nga akong tinuod gibati para niya. Kevin! Maayo kayo nakita ta. Ha? Nga naman. Diba, ingon ka nga, doon na kayo gustong isulti na ako? Oo. Doon na, Christy. Kuan. Uy, bay Kevin. Babe, imong gitawag si Christy o babe, bay? Bay Kevin. Kevin. Oyab na misimong amigo. Unsa?
Bay, tagda sa taon ko, bay. Pilan magkadlong naglikay ka na ako. Sa may gusto mong tagad mo? Traidor ko na mo. Kami na ko kamigo to. Naibaw ko ang dugan kung nagkagusto ni Christy, pero nangunay mo ka? Giunay mo ko na mo, bay. Kuno ay concern kas akong katurpe. Unya na ito. Nasa na kay hilom nga pagbati ni Christy. Bay, gitabangan natin ka. Aron lilimad to sa Lions Christy. Ako'y nanguyab niya para ni mo. Oh. Kay, tugay na kay kang wa malihok, good. Bay. So isuwar mong gutong ako, good. Gani ko magdahom nga iya kong sugton kay tanawar guning naong na ko ikumpara si mo, ha? Sa ato pa. Inyo lang di kong gidawaan. Oh, Christy. Kuyawan ninyo, no? Ingon ana na lagi katas yung pagtanaw sa yung kaugalingon para duwaan akong pagbati. Christy, paminawan ako, ha? Sa nina. Hilom! Naibaw ka pag nanog gisugot ka? Kaysa akong tanaw, buutan ka. Pero wala ganda yung pili rong panahon na, no? Kay bisan og batig naong, makaderdig hapong binuang. Yeah, Christy. Ayaw na mo padool pa na ako, ha? Dili na ako gusto makita pa mo. Christy. Bay, sorry kayo, ha? Sorry sa kay, bay. Nya, sana may plano ni mo ron. Ako bay, di na kumutabang ni mo, ha? Kay, tabagan natin ka. Langay mo kay kagod. Ikaw na diskarte ko nung saon ni mo, di na ko manglabot pa. Naiba akong naglagot pag yun kay Christine ako ron. Pero, bahala na. Mangisog na ko, bay. Pasabdo na ko siya. O sultihan na ako siya sa tinuod akong gibati. Ka na. Naramanday na. Good luck ni mo, bay. Nga nanidool makan ako. Di ba niingon ka ninyo? Nga dili na ako gusto nga na imudool ni bisan kinsa ninyo na ako. Christy, paminawan ako. Una sa tanan, gusto kong mangayog pa sa ilo ni mo. Sa among nabuhat sa kong amigo. Wa mo kita sa mong plano, good. Wa sa ko may bawa to. Pero, nabuhat lang to niya. Tungod ako. Unsa? Gitabangan ako niya ron dili ka maadto sa lain. Tungod kay ang tinuod. Ako gid mo doon ay gusto ni mo. Dugay ra. Pero wa ko mahibaw sa ako pagsulti kay pero may mugod kong maunhan sa kahadlok. Kevin. Pero makasabot ko kung di namin mo mapasayin. Ang importante na ko nga nasulti na nako ang feelings na mo. At least, wala ko yung angay mahayan pa. Christy, di gakos ko nimo. Tungod kinakagusto sa ko nimo. Dugay ra. Tinuod. Naibaw ba ka? Maong dili na ko sugton ang mga manguyab na ko. Tungod kay ang tinuod. Ikaw rang dugay na akong gipaabot. Christy. Unya, dugay mo kay kong nanguyab. Motong ako na lang gisugot si Roel kay nahibaw mo kung suod kay mong higala. At least, permin ako makakita ni mo. Ha? So, drama ra to tanan nga naglagot ka na mo? Oo, good. Tungod kay gusto kong mangisog na gid ka musulti na ako sa tinuod. Hindi mong na-feel rin ako. Oh, naanasad ka. Naawaw nasad ka. Nangiilong ni mo ay namuwa. So, kita na? Sure ka? Sure kayo. I love you, Christy.
I love you, Kevin. Karon, mag 5 years naming Christy. O going stronger gid ang among relasyon. Dinhi na lang kudob. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalang kaagi ni Kevin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga naguluhan, It Might Be You. So many